Tagaan mag-plus ang stance. Tagaan sa plus 3. Parehas. Biyan kami magtikang. Hasil mo tayo. Kami ba? Katong diri ba? Katong isa di kontra. Hindi mapunta. Ah! 4-8. 5-9. Mino ganun. Baru makan. One zero. One all. Bali pa kau. Tuan. 1-3. Gimana nih? Sila. Sila sedang. Diri sila bayan. Ini beto gitu usah kahoy. Five one. Five two. Score 5-2. Score 5-2. 6-2. Yan eh, kita eh. 6-3 score. Aji. Jibe. Balin man ka.
Okay lang. Sila? Wala rin? Hindi man siya masagot. Ako na natang Israel. Ilan ba? Wala pa gani, kaya di mo lang masagot. 7-3. So, iya, kailan ko kutin. Ha? Seven three. Ay, wala pa taan. 8-3. Kasi naman, Taga diri. diyan nakakaw. Oh. Diyan ka sila, kaya Biyan gamay magtikang. hasil man Audio Jungle. tayo. Idol ka. 8-3 ang score. Tingnan lang daw po. Katong diri ba? Katong isa di kontra. Di kontra. Hindi man kontra. Ah. 4-8. Mao ni nakasya to. Kuyawa ni Pakaw. Ikaw to kaw? Ikawan mo kayo. Logo. Churig pa ka oh. Gani no. Sila kaw? Man. Ata na naman. Kuya bay. Kuya. Sila kaw? Alam mo yung pare, wala ko nakita ng pare na. CJ lang ako. Wait, ako nung yung kaya ha. Binuangan ako. Ano na rito? Wala. Si Kwano, tawagin nyo ano? Green rice. Ayan, 4-9. Lo. Sige, dam kaw, dam! tira. Palagi tira sila lagi. Mayot mo. 5-9. Ako kanang ring oy. Sugal ko siya, pili mo. Hindi mo sugal mo daw. Hiniluan ka to, hiniluan ka. Mino ka. 0-5. Mino ka, mino. Pans ka na, bay? Pans ka? Ikaw pans sila? Dia. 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 Iri na. Amaw na na. Amaw itong tanaw dito sa Sipano. Kuya, kung na Brian? Brian. Gadi darawan. Big cards ikaw. Dili oy. Buwang. Ari ko. Big cards ikaw bay. Dili sa koy. Pasak. Bug na mo ba? Tutoy dito. Gani no. Pasak ko. Kirahin ba tutoy? Ayo siglaw ko niya. Di ba siya bulaw? Kailan magana? Dili ka. Mo man na. Mo nay. Mo nay. Kiri dito sa. Pero dili ka. 6-0. Isa ni. Sintro. Patay la ko ano sa sala. Lapit pa ni. 7-0. Otso Gis. Boy mais mo yun, boy mais. Smell pag yun. Paano siya? Paper siya. Sans siya. Taga mag plus ang sans. Tagaan siya plus 3. Pareha 0. Pareha 0. Lisod yun ang sans ba? Lisod gani? Lisod oy. Lamang ito dito niyan, absent. Oo. Out din dito. Oh, pareha man lang, oy siya. Mas lamang ang Clippers kay mga tiras Clippers. Bakante. Kanya ang sans kay tira pero hindi sans kay guardado. Pugos. Magguardiyan gid gyud mo school no? Jahan no? Aman og si
Kuano, manog si Paul ba? Manog si Kuano. 1-0. Paul dito. Irag shot. Na. Nya gisip ka tayo kadua. Ay klaro tayo kadua ba issue na dito. Ano, tawag ka? Pasans ka? Ang tawagan kanina, Parehas 11. Ang Sans. Ang plus 3 pang Sans plus quarter. Hello, go. Ay, sabay na, ay, sabay. Dito lang ha. mahalo pala hindi. Tumatawa. Tablog naman to, tablog naman to. Uya ba, uya. Uy! Ada dito ba? Oh, bata. Hindi na iskura na ba? Uy, sino siya? Bye. Basta. Okay, wala kailan mo bata. Sino ba? Hai. Ano ilakuan? Ha? Dili ang kontra. Bata na ninyo mo. Bakpak ka. Parehas last ball. Uno. Ito pa yun. 2-3. Ikaw be, basta gidagan ka. Ano ko ha? Dapat wala, paglas-bulas mo. Sila ram sabot na. Balikan juga na kay ikaw may nagtandog. Ayaw ginaliw ka. Mama. Ayo mama. Kagwa. Tuloy mo gabi. Pihing. Tuloy na. Huwag mo nang labing sit rin. Sulong sa ko daw. Ako ni sabay kay abot ito di na pud kadula. Parang gusto yung nula diri karon sa tiga maligaton. Ako. Ako din tende, tuloy na rin. Ako, tuloy na dito. Allah. Asli lagi dah. Baru makan.
Diyan na yung sanitira ron. Nalanganin. Ang singkaw ni Pakaw ba may gibangin? Out of bounds. Out. One, two. Wow. Baka nga ito na yun. Talisig tayo na. Wala. Ah, layo. Bakaw lang malakas! Bakaw lang malakas! Hindi, kay Luya.